Pero siyempre, ang DOLE or Department of Labor and Employment, nagya po sila ipahigayon nga job fair. Matuto sa mall? Mo ba? Dili bitaw. Kani atong isgutan karon. Makauban na mo karon ang atong regional director mismo sa DOLE 10 na sus na mulabog yung tamin niya. May galing kay nisugot. Ay, salamat. Dugay-dugay na saan may gusto makahinabi taga DOLE 10? Nakayang gud mi karon nga ay salamat ni sugot na gisel sa. Ang OIC Regional Director sa DOLE 10 through Zoom, si Sir Albert Gute. Boss Albert, good morning. Welcome sa Gahi ni Bay. Mayong buntag, Sir Bernie, o mayong buntag sa imong mga suking tigpaminaw sa kahanginan o sa gatanaw sa imong live stream. Sir Albert, pirmirong pangutan na ginamo dire kanang gahi pa ba, Sir Albert? Gahi pa, sir. Ay, murag na may 3 seconds dili, sir, pagingon nga gahi pa ba? Ang pagserbisyo ba? Ang pagserbisyo sa katawan. Yes, sir. Gahi pa jud kayo ang among mga kalawasan kanayo sa Dios no nga andam nga mo serbisyo kanunay sa atong mga katawhan. Before na ko nisgutan ning atong mahitabo nga job fair, no? Kabulo ko, sir, no? Karong panahon na murag kamo ang usa sa mga departamento ron, sir, nga murag perting bisiya siguro or grabe siguro inyong pangunahuna perminti karon unsaon ni kay kabulo beta nga panahon sa pandemya almost a year na dagay mga wadag trabaho. I'm sure daghan uban nga nanapoy mga daghan ng report sa inyo, sir, nga unsaon man ni nga kalitra man ni nagsara among kumpanya, kalit na ko gitanggal kay tungod daw sa pandemya. Kumusta, sir, ang Department of Labor and Employment labi na diri sa Region 10? Ang Department of Labor and Employment, sir, no, unang-una sa tulo ka adlaw nga ipahigayon nga magsugod sa karong April 29 hangtod sa May 1, aduna kitay mga naka-lined up nga activities, especially nga mo cater kani, sir, sa atong mga mamumuo, no, or mga kaigsunan nga nawadan og trabaho or katong mga kaigsunan nato nga nangita og trabaho, no. So una, sir, sa karong Abril 29 aduna kitay online alakayan or press conference nga pagahimon kini magsugod sa alas 10 hangtod sa alas 12 sa online lang ni sir, na online na dili na wala na tong face to face, no? Yes, sir, online, no. Online ang atong mga activities karon aron na atong matabangan ang gobyerno nga atong ma-address kining COVID transmission sa atong komunidad o sa atong country. So aduna kitay press conference, sir. Human pagkahapon sa Abril 29 aduna kitay webinar or kaning learning sessions nga diin atong i-focus ang atong webinar dito sa trabaho, negosyo, and kabuhayan or TNK sa Department of Labor o in partnership with the other government agencies like the Department of Trade and Industry o kining Technical Education and Skills Development Authority. Okay, Uban pa mga ahensya sa kadyo lang, sir, kumenta og kuan ra ni online. Unsa man ni, sir, mag-Facebook live, unsa man ni Zoom, unsa may tabuan ni, sir? Ang gamit nato dire, sir, no, Zoom. Ang gamit nato man mohatag ra ang Department of Labor o link, no, okay, sa atong mga participating sa atong mga participants niining maong webinar. Tapos katong ordinaryo nga mga tao, sir, sao man pag-join na, sir? Naka-kuan po mi, sir, naka-live po mi sa Facebook, sir. Iyon. Pwede po nilang i-open sa Facebook, sir. Okay. Sige, sir. Tapos palayan, sir, after So kining atong webinar, sir, nga ipahigayon sa April 29, kauban nato diri, no, ang atong under sa trabaho segment, kauban nato ang of course ang Department of Labor and Employment maghahatag og mga informasyon kung unsa ang mga programa, no, in terms of employment and livelihood, no, dito sa atong mga kaigsunan, no. Of course, i-invite po nato diri ang Regional Director sa Technical Education and Skills Development Authority nga si Director Asyari Banto. Diin siya ang mo discuss, no,
or muhatag og saktong informasyon kung unsa ang mga programa sa TESDA para sa mga katahon, especially related to trainings, no? Okay, Sir Albert, sir, sorry sir ha, tokat. Kani siya sir, ang kani nga effort per region ni sir. So kibalik for Doli 10, lahi pod mo sir, sa ubang region lahi pod ang mag-Facebook live. Inga na bang may tabuan na sir? Yes sir, lahi-lahi sir, pero common may sa tanan, no? Common may sa tanang region ang pagkandak og kaning online job and business fair na Okay. akong i-share unya sa imo sir. Okay. All right. So sa ikaduha nga segment kaning ginatawag nato og negosyo segment, atong giimbitar diri ang atong partner sa DTI, si Director Hermedio Abang, aron sa paghatag og informasyon regarding how to start a business, no? Especially kaning micro, small and medium enterprises ug unsaon pag market sa ilang mga products. Ug sa kabuhayan segment, diri namo i-share kung unsa ang mga livelihood and emergency employment program sa Department of Labor and Employment para sa mga nawad-an og trabaho, both the formal and the informal sector workers. O ato pong giimbitar diri ang atong kauban sa Regional Coordinating Committee sa Dole, ang OWA, nga gipanguluhan ni Director Petrona Bergado, aron pod sa paghatag or aron pod sa pag-share kung unsa ang mga programa sa OWA para sa atong mga overseas Filipino workers. So ang may tabo ni sir, ang Facebook live murag tuloy-tuloy gyud siya sir. Ang may tabo, no? Tapos Yes, sir. so ang may tabo, ang mga tuloy-tuloy. speaker kamo tanan naka-Zoom, tapos inyo ning i-Facebook live para sa inyong website para katong mga tao nga interesado, syempre magtanaw lang din mi sa inyong Facebook live. Ingana ang sistema, tama ba no? Yes sir, pwede mo participate sa Zoom, pwede po sila nga mo tan-aw, no, sa atong Facebook page sa So Dol pwede Normin. sila mo, kung nasa lay capability nga makasulod sa Zoom, pwede gyapon sir, ordinaryong tao nga magtanaw? Yes sir. Oh, okay. Yes sir. Okay. Ang atong official Facebook page ani sir kaning Dol Normin or Dol 10 LEES. Okay. Again, ako ipabutang sa screen na mo. Dole 10 Normin, Normin. Northmin Okay. o Dole Das 10 LEES. Yan. Dole das 10 .lees. Dole Das 10 Das 10. LEES. LEES. Okay. Ang wala niya i-text sa imo sir. Sige. Kay kami sir, gusto sa gyud namo ni nga siyempre duwa tong gusto na may tabo kay as of today ba sir sa Region 10 lang ba? Pila na ba ang mga nawad-an og trabaho sir? Na ba kay record sir sa naitabo sa pandemya sir? Aduna ko i-record. Nadami statistics diri sir, no? Pero wala sa akin. Mga average ano lang sir para lang para ato lang mamata-mata. Kay siyempre dako kay ni santaba nga inyong buhaton sir kay at least di ba no? Kay daghan bigit tayo nawad-an og trabaho og basin pa lang kaysa magsige lang tagdula og online. Gamito na to niya to mga internet sa maayo. Di may ning mutanaw ta inyong mga webinar o kaninyong job fair online para at least makatabang ning nato. Okay? Okay sir, katong imong gipangutana sa ako ganiha sir, katubang actual number of workers affected by the pandemic or gusto ka nga mahibawan sa mga katawhan katong unsa na ang atong labor force survey diri sa Kana sir, sige daw sir. Para may bawa na to for Region 10. for Region 10 no, ang atong as of January 2021 no, ang atong unemployment rate diri sa Region 9 sir is 7.1%, no? 7.1%. Okay. Kung atong i-compare ni siya sir sa January 2020, as kayo ang pagsaka no kay katong January 2020 ang atong unemployment rate is 3.2. Grabe no. 3.2 karon na imong 7. Yes sir, hinkalit siya og kaning saka sa as of January ha, hinkalit siya og saka Unsay mga kasagaran trabaho sir ang nawala sir? Naba mo'y record sir. Unsay kasagara klase nga trabaho?
Kasagaran Okay, sa kadali lang sir ha. Sige, sir, sige, sir. Share lang ko unya sir ha. sige sir, sige so, sir. So kung i-compare nato sir sa pagsugod jud sa pandemic diri sa ato that was last March of 2020. Ang atong unemployment rate diri sa Northern Mindanao is 12.5. 12.5, So mas okay. taas jud siya. Oo. Pag abot sa January 2021, medyo nag-improve na siya. Nahimo na lang siyang 7.1%. Pero kung i-translate nato ni siya into figures, nata sa 146,000 Huy. unemployed Grabe, ano? kaning persons. Medyo Oo. ubay-ubay yapon. Ubay sir no. Pero nag-improve siya sir no kay kung i-compare nato last April 2020 12.5%. Correct. The national statistic is 12%. So at least 17%. so at least for the past month sir medyo hinahina na pagbalik ng katong mga way trabaho nakatrabaho na sad sir no. Yes sir, pero dili jud ingon tanan kay Yes, allow naman sa atong interagency task force ang pag-resume sa mga business operations. So hinahinay na pud nga nakabalik ang uban nga mga mamumuo nato or mga Sa workers nato. karong atong upcoming nga online nga job fair sir unsay kasagara mga trabaho nga gina-offer sir? Yes sir no, as of yesterday ang atong statistics no, aduna kitay 173 participating employers nga Ay, diin salamat. aduna kini 4,987 vacancies. Ay no, sa kasala. Cebu Ay region. may nalang. Oh. But sir, ang nabalidate so far sa atong partner kay this is in partnership with mynemo.com. Isa kani siya ka job search sa online platform. Okay. No? Kaning atong job fair karon. Of course, gusto ko na akong ipahibalo sa atong mga kaigsunan nga dili lang ang DOLE, dili lang ang mynemo.com. Kauban pud nato diri ang atong Public Employment Service Offices or PESO na nahimutang sa mga LGUs o sa mga NGOs, ang PIA, DTI, TESTA, DOLE Regional Coordinating Committee, of course the employers groups ug ang Regional Tripartite Industrial Peace Council. Tinabangay gid ni, tinabangay ni. Inabangay ni sir convergence ni no nagtampo jud ang ato mga So karon sir sa tanan mga naminaw nagtanaw karon gusto ko mo tanaw sa mga vacancies unsay pwede na ba ko pwede na mga na mabisita karon sir na makita na ako unsay akong pwede applyan? Yes sir no so para sa record sa mynemo ng atong partner aduna ni na verify nila nga 87 participating employers aduna kini say 1,737 verified account or vacancies nga kuan ni siya available no. So mao kani sir ang atong top 10 na job vacancies. Paminaw ano ya top 10. Okay. Mao kani ang atong ipahigayon no. Magsugod kini sir karong April 30 hangtod sa May 1. Okay. Online kini no. So una mao kining customer service representative. Customer Aduna kitay service. 710 vacancies. Diin ang industry ni ini mao kining BPO or business process outsourcing or call centers. Ang ikaduha production workers nga adunay 150 job vacancies. Manufacturing industry kani. Napuntay mga bakante no sa construction industry, mason or mason 135 skilled workers ni or sa construction. Then cashier baggers 111. Sales representative 105 vacancies sa BPO ni siya. Pre-qualification specialist sa BPO gihapon ni na aduna kita 100 na vacancies. Technical support expert aduna kita 100 job vacancies. Sales clerk aduna kita 100 job vacancies. Doon pud kita laborer 89 sa construction industry. Sa transport nanginahanglan po og bus conductor, bus driver. Ang construction industry nanginahanglan po karpentero. And of course sa food industry nanginahanglan og service crew. So muna yung top 10 nato sir. Wapo, medyo dagandagang yun sir. Naiubang karon nangutana kung asa pwede nila na makita ng mga listing sir. Asa sila pwede mo bisita sir? Okay sir no. Una sir,
kay online man kini, ako i-advise na ako sa ato mga job seekers o kato mga interesado nga participate nining job fair nga mo register o mo post sa ilang resume or mo encode sa ilang resume dito sa https://www.mynimo spells MYNIMO My Mimo. .com Okay. o mynimo.com/DOLE10 or DOLE10 applicants. Okay. So diri sila mosulod sir no? Aron sa pag create sa ilang resume or pag-upload sa ilang prepared nga resume. So, But of course, ang problema lang ni boss kung medyo dili kay kuan sa computer magpatabang sa anak lang sa ni. Magpatabang sa anak ha, ang sa akong pag-encode ha, ana ha. Dali ra ba na sir? Dali ra ba dito ang pag-encode? Dili ba kuan? Dali ra ba masabtan? Users friendly ni Okay. Kay base pa ka na ba saon ba kapag pislit ani basig masayo pa ni ba? Okay. Tapos magpa-register dito. Sir, of course, i-ready na po nila ang ilang cover letters, ang ilang mga credentials. Okay. Kaya in case, dito makita ang mga list of vacancies. No? Okay. And this list of vacancies will be posted during the job fair na sa 29 and 30, sir. So dito mo select sila. Oo, basig naon niya yung mga ngutana sa ilang mga employers nga makonsider sila sa maong vacancy. So, ready na ang ilang mga credentials. Burag, ang nakalamihan ni sir, kay kung naka-register na ka, at least kung dagang kay applyan, di dili pretong sa una nga dagang kay ka-i-print nga resume. Yes, sir. Usara ni ka include. Okay. Very good. Of course, ang ilang email po, sir, no, kinahanglan i-check po nila ang ilang email kay dito isulod ang link, ang job fair link sa email. Okay. So kinahanglan, dito nila kalimtan nilang email kay basin daghan kay silang email kay isan asila sila. Tamang ko legal o illegal na email, sir. Lagi, sir. Ilan yung panikamutan nga ito yung email nga, official email dyan na mga walay gudos. Oy, ako nanawagan sa ani sa mga siyempre di na to kalikayan sir labi na kaning ko nagiubang nga maradi kayo pa nga ka master mo gamit sa computer no. So siyempre magpatabang tani tinabangay ni mga kundili ang asawa ang mga anak tabangan gyud yun sa akong pagingani. Kay siyempre medyo lahi ra magitong magprint ka mo adto ka didto lista sa akong tamang gyud pandemya man gyud. So mo nang medyo online ang atong gabuhaton karon. That's why medyo tinabangay ni. Pero at least lugar kung naparegister na kagkausa, at least pwede na rin na siya nga muna na imong gamiton. Dili kay matag kumpanya, register na sagka, buhat na sagka. Tama sir, di ba? Yes sir, sakto sir. Alright. Sir, kabalo ko very challenging ni para sa inyo ha, pero at least natay gibuhat balag online og kami diri sa gahay ni Bay. Buhatan ginato nagsaktong kan unsaon diri no among ginaong writer diri kay partner tani ato ning tabangan ni kay goal sabi kay nang ingana nga daghang kita mga kauban diri nga wa pagitay trabaho. Sir, paki-imbitar sila once again sir nga mobisita og i-grab ning opportunity. Labi na magsugod na kini Abril 29, 30. Abril 30 hangtod Mayo. No, sige sir. Salamat kayo sir no. Akong imbitar no especially katong na naapektuhan sa pandemya, nawadan og trabaho ug katong nangita og trabaho no. Nga please I am inviting you no. Nag-invite ko sa inyo sa pag-participate nining mga job fair nga ipahigayon sa Department of Labor and Employment, sa Mynimo, sa Peso ug uban pa mga partners no. Nga dakong tsansa no nga makakuha or makalan og trabaho no. Correct. Sir, pwede po na akong i-kuan sir no. Nga especially sa atong kay nag-resume naman ang atong business operations no karon nga akong i-remind no nga ato yung i-observe kaning health and safety protocols at all time. Correct. Especially sa workplaces sama sa paggamit og face mask, face shield, social distancing, ug kining frequent washing of hands or use of sanitizers aron malikayan yun nato ang
transmission of COVID, especially at the workplaces. Alright. Sir, mabuhay mo diya sa Doliten o kami sir mo suporta mi ani sir buhatan gyud namo ni among i-post gyud diri unsa gyud mga step by step kay syempre tabangan sa namo ning ubang nga medyo unsaon daw to medyo lisod labi na natay uban na napagitay mga nga mga tao no. Amo nang buhatan diri sir og video og art card na sir. Daghang salamat sir atong OIC Regional Director sa Doliten, Sir Albert Guti. Mabuhay mo diya sir. Thank you very much sir. Salamat po, Sir Bernie, sa oportunidad. Alright. Alas 7:44, mamugas kami. Kajud lang.